Malapit ba na to? Tama na nga dayon din. Ginauyog iya ulo na may asaw. Nawigit ako ni Aya. Wala daw. Uli na yun daw. Kaya ti, narinig isaya. Uli na yun daw. Kunyaw pa. Katunay na all. Pakita ay, hindi mo nakaon. Kita. What's that? Gummy bear. Habal na yung gummy bear? Wow. Play kiss? Play kiss kay daddy? Si Jairo nagbad. Daddy. Ay, gakusod sa di, kay nagbad sa. Tama. Nangilupan. Ha? Nasaan na? Gutumon kada karon. Oh, dance na kay pakilala kay daddy mo dance dali. Shirt pa. Ano makadto? Ay di pwede yung payong. Dali palayon, ay dayo kay kwao niyang payong. Ling! Kwalay! Na! Gaulan! Wow! Magdan si Regino. Bugak-gat ka. Agat pa sa bibig, oh. Ang amok pa. Ang amok na. Ginakao niya na. Ay, diya. Na, tuto. Ikaw ginang may sala. Matulog na kami. Gakry na si Rujin. Matulog na si Baby. Kasalamo na ang sipon kag ang luha. Wala pa si Kuya natapos. Pupo. Kuya katapos ka na? Kuya pa? Namon. Dua ka bilog, ha? Mabasa sa niyang Ag-iya flower, daddy. Panghalad. Dali, hindi kay kuya niya. Paakit na kapit si kuya kasi pa, ha? Hindi lang, wait lang. At iya pa biskuit. Oh, gusto niya may flower man sa. Ada flower, oh. Ano si mo? Ano si mo ba? Iya flower o iya bag ang may subay? Imo gija bag ya koy kampiyon ka man. Gusto ba yan imo bago? Mama binakuha ang pagkaon. Mga favorite mo gen. Ibalik ko sa ako. Gusto ba yan imo bag? Munaon ko lang oh. Ano yung baso nakatabon sa ano, hinahinayon mo, hindi mo gid pagtumbahon kay basi madunot ang imo flower.